Wala pa may gibaligya karon nga tag 20 pesos nga kilong bugas sa merkado apan sa lalawigan sa Bohol adunay mo barato nga baligya kung itandi sa ubang commercial rice tag 39 pesos kada kilo nga bugas. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Sa public market sa lungsod sa Katigbian, Bohol, kasagaran sa mga baligya nga commercial rice, tag 50 pesos kapin ang kada kilo. Apan nakadapit sa among pagtagad, kining baligyang ordinary rice. Tag 39 pesos ang kada kilo ni ining bugas nga gitawag nila og laon. Sa Pikas Stall, among nabantayan nga tag 40 pesos ang kada kilo ni ini. Apan mabantayan nga ang maong bugas may pagka-yellow ang kolor ni ini. Karaan sab kuno kini nga stock sa local rice maong mubarato. Matud sa negosyante, kasagaran kuno sa mamalit ni ining klase. Aning mamalit ani? Daghan. Para pang iro. Pang-iro. Okay. Mga nilang lutoon para iro. Pero pang tao po yun pang tao. Pwede ro. Apan gipasabot ni Melinda, pang tao kining maong klase sa bugas. Doon na lang kunoy kakulian ni ini sa pagbuwad, maong naingon ani ang itsura. Apan sila sa pamilya, ang laon nga klase ang paliton og kaunon. Katong mga dato. Oo. Pagkaon lagiro, pero ganing kami mga pobre kaon mga anak doon. Pero maor magkagihapong lami Maura man. Kabusog Basta na ginamos. Kaong gani make in lagi wala ini peran. Wala baligya man. Sa ila hinuong kananan nga gitrabahuan, dili laon ang ihaon apan commercial rice alang sa ilang mga customers. Apan kun sa balay, ordinary rice nga laon kuno, ang importante mabusog gihapon. Gitawag na si Zaglaon kay kanang ting-ani nga uwan, dili man na siya mabuwad dayon inagkaugma or na nagkadugay pa niya mulagom na si Zaser nagpagaling nimo ana mura siya kanang putol-putol gani kay wa mauga dayon niya lagom si Za. Murag broken nga. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Nico Sereno. Balitang Bisdak.